Hoy, Bobong. Laki mo rol ani Bobong, dili babayot. Unsa man na? Oh, lalaki di ko ani direk. Ahay, kunimo Bobong. Di ba prior pagsugod ani nga sin, gi-briefing na kanako nga lalaki imong rol? Sige direk, balik. Dagan kayong istorya. Jesus kunimo Bong, supakan yung kaayo ka Bong. Sige na Mer, balik Mer. Kamera, rolling. Sige. Kamera. Action. Hoy, babae ni mo. Cut! Usa babae ni mo, Bobong? Ha? Ha, kadiha. Unsa na ang ngalan niya mong giadli babae ni mo? Sorry kay direk, matay lahi dito nga salida. Hay ko ni mo, Bong. Bisag unsaon ka, Bong. Bisag asa kay butang dangag yung ka. Sige, balik. Mer. Sige, rolling kamera. Sige. Taysa no. Sikin sa man eh. Inay direk. Kisa ni David. Inay, Sikin sa ka. ikatulo naman kung kakuyog-kuyog ninyo direk, lantaw inyong salida. Tagado mo kuko. Mao ba? Asa, komportable naman ka din ha. Okay ra direk, komportable pero iatutong man inyong bangko direk. Komportable naman ka. Komportable kay direk. Sige. Balik. Mer, balik ka to Mer. Sige. Direk. Rolling. Nakay snack. Ha? Snack. Kisa kuno na snack ninyo din ha. Baga kag naong ni akong tapad. Balik. Sige. Rolling. Kamera. Action. Hoy, Cut. Matay noon. Kayo na kaya do Bobong. Imo ang role ani di ba gapas statwa ka ng bato din sa Elmer Mulabay. So dapat pakuratan nimo. Pero katong pagkurat unta nimo, nay untay impact ba kanang makuratan pud sa Elmer? Wa gyud lami Bong. matay noon ka direk. Ipakuratan na bigito na ako direk. Og bot magipakuratan nimo na si Elmer Bong, nakuratan unta na, naigting na unta na, pero wala. Kanang imong pagpakurat, dapat unta ba, nay impact unta ba, mala kaayo. Matay ka direk. Si Elmer mo'y kasabi kay wala makuratan. Ayaw ko. Matay ng bisa aktor bikay ko. Mr. Akbong, kamatay pod noon ka nang wala na kuratan, kay kanang imuhang pagpakurat. Way lami, Bong, usob, balik. Kamera. Ang kaayo na. Sige, kamera. Direk. Oh, Nanay snack. snack, kadiha kita ka mo paminahuman, oh. Gutom kaayo. Edi pa uli og disa kagikan taga-asa ka og asa na iyong balay. Upoy makaon sa amo, mong niari ko kay basig na mo snack ba. Matay punoong ka. Kita ko, gawa paminahuman hanin. Yan ba human me? Sige. Dalian ninyo. Gutom kaayo. Kisay dako-dako pala din ha, laparuha ko ninyo. Kamera. Action. Wow. Hala ka. Wow. Cut! Pagkawa, gay lamit ni mo bubong. Multi klase sa pagpakurat ni mo? Ha? Bisag si Elmer gani nakuratan? Wala. Bisag kinsa siguro makakita ato imong pagpakurat. Batay ganoon. Wala, joy, mahadlok. Mahimo gani, luwa-luwaan yung nawong. Pagkagayon kayo. Patay noon ka direk. Ako na biging gihatag tanan ako akong acting skill unta ninyo direk. Mo man ginante priority unta direk kana akong acting skill. Kani unta si Elmer permiro pa lang daan. Inyo na untan gipainom og daghang kaayong kape aron makuratan. Kanang kalakiya bo, murag ikaw may kinahanglan mo inom og daghang kain kape. Kaya ka na imong panuryaw, wag ka kadimao. Basta direk kay gihatag na ako na akong best. Munay nakaapan nimo direk kay high kay kag standard. Maong wala ka maminyo kay.